Aluday. Good evening. Wala ko'y sound effects. Wow! Wala ko naka-prepare karong mga panahona kay gikan ko nag-roving sa among village. Yesterday once more. Sakto ang inyong nadunggan. Yes, tama. Nag-roving migikan sa among village. Kaya kung wala mo nakabalo, bago lang yung taon ko na elect as the Vice President sa Homeowners Association. Naglabad akong ulo. Taga nila bang mag-Homeowners Association ka, officer? Wala ba ni sweldo? Aw ni sweldo. Aw Dutch, aw sweldo. Usahay ikaw pa'y makabunot sa imuhang bulsa. So bago lang nag-election mo na ang resulta karon, ako na imong Vice President. Alas 9:14, Enero 25, 2021. Yes, I'm here live na live. Milagro nag-live lagi ka Tita B. Well, all over the weekend, na-realize na ako habang relax ko dito sa may dahilayan. Na-realize na ako nga murag inconsistent ako, nakalimtan na ako ang ako mga online shows. Nalimtan na ako ang kaning mga ingani nga magcheka-cheka ta sa matagabi kung asa matagapadulong. Bosa pasaylo ako sa akong mga sala ingon man sa mga nakasala kana kung di kami tulan sa ninulolo sa lautan namin. Pasaylo wala ko effects karon ha kay to sakyan na nagdali-dali lagi ko kay nag-roving me. Medyo inisog ni among style karon kay naman mi grupo diri nagtukod yun mi og peace and order. Peace and order? Peace and order depende kung asa ka peace 1, peace 2 o peace 3. Kung kay mo kang peace 3. Oh, wait, sound effect. Wow! So, among ipangadtuan tong mga balay nga medyo lang, diri mo sa Westwoods. Kabalog mo sa tiyon anay lang. Kung musulod galing mo, di na to malikayan. Ayaw lang mo kalain. Usahay manggod, di na to madawat nga kung nata sa mga subdivision, na naginay mga rules sa mga panimalay. Na naginay mga balaod. Sama na lang anang kuan kanang mintras gamay kay na mga 300 naman mi diri kasagara ang problema mintras gamay-gamay pala mo matolerate pa ninyo mabantayan mabadlong pa ninyo mas may nang buhaton na ninyo na kay daghan na kayo yung mga housing karon nga wa na mapugngan sama dia sa ipunan daghan kay ko nadunggan mga reklamo kanang mga balay nga ang parkinganan wala gigamit so ang ilang mga sakyanan nasa gawas tapos usahay sobra pa sa duha tulo tagamay riyang balay so ang ending nagbabag na karon diha sa mga kadalanan di ba mo na kasagara ang problema diha may man mi diri sa Westwood kay medyo luag-luag pero daghan kay mi ginabawal gyud diri sa kabalo ba mo nga nagaling na diri sa mua ginabawal dinhi ang kanang bisag maghay-hay lang ka kanang nasa gawas kanang front gyud si mong balay kay medyo pangit tanawon labi na kung gisi-gisi imong panty o medyo lusyang na imong mga shorts sa mga ngana bawal na kailangan ang imong paghayhay nasa likod di makita sa madlang people kana pong mga truck bawal na kanang magnegosyo bawal na dagan kay mga bawal sa tinud anay lang. Bawal magbuhi og baboy. Pwede ra itoy pero kanang mga baboy bawal na. Manok bawal gihapon na. Daghan kayo yung mga bawal. Hello dia kang Yamashita Takayomi. Digyo ko musugod dili ko nimo i-shout out Kuya Bern ba. I remember imong anak na kay eskwela sa Delmar. Huy. Lahi nga anak. Oy, thank you. Gikuha gid sa akong mga kuan, sa akong mga anak nga mga purya buyag. Thank you, kids. Okay, butasan akong sound effects. I-kuan sana ako, i-plaster sana ako ni.
Just give me water. Mag-request lang ko bugnaw nga water. Thank you. Okay, si Kuan. Ayan, anak ko i-fix gamay. Hello dia sa tanan before ta mag-istorya. Nalang tay topic. Every Tuesday ug Thursday, ang among Buenos Papis, ang among show, kauban si Joe, mga istorya na to, mga istoryang pangbana, pangminyo. Ang MWF, ang Mayang Gabi Tabi, mag-istorya ta sa mga issues o uban pa. Na. It's not cold. Hey, I said cold. Rusty, come on. Rusty! Get this water. That also, the other water. Saan pag English na to. Wala mo, mo katawa. Nanako effect. Salamat. Shoutout sa kanila kang Jurin, Eiffel, Ege, Jerilyn Opena. Pasauto sa akong labhonon, Kuya Bern, gimingaw na sa nimo. Abi, Habi. Jacqueline Pacheco, diya sa Qatar. Mark Amulato, hello Sentanan. John Michael Soria, Mark Amulato, Ismael Mike Hambre Napi o Napi? Ayan Einstein, Luli Cabuzas, very pahingi bigas. Hay. Coffee Tan, mura nagbacon ng garter. Correct. Busa, ay salamat sa tubig o sa kalitruhan. Gihanga ko Kaya pag rubin ako, nag-bike ra ko. From phase 1 to phase 3. Busa atong kuan for the next 1 hour. Atong chika-cheka lang ta, isa na itong topic. Tagay ko ninyong suggestion kung unsay mayong buhaton. Kung kamoy pabuton, kung wala mo sa subdivision. So kung wala mo sa subdivision, di mo ka-relate ani ron. Uy, kajulan na daw. Uy, nanalabag ko karong nga na-discover nga kuan. Na-discover nga tambal. Ay, na-discover ba? Spray na nimo sa baba makapili sa COVID. Sa Israel na actually sa Israel niya na adyo lang ako i-open Sa Israel na discover. Very good. So, pangpatay sa COVID virus, imong i-spray si mong baba. Diyo lang nga. Ako sa talaga ng pangalan kaya ako matong i-share sa among group chat. Wait. Ay, salamat. Nibalik na akong internet. Naon sa man Mga taga-Parasat, tabangit ako ninyo diri. Tagay kong suggestion din kasi maayo ko internet, 50 Mbps ko, tapos ang akong actual karon kay 890 kbps. Kalayo ra ba? Sa bariyoy. Anyway, sa ako pang gingon, na-restore na daw. Naid akong issue karon. Usa ka pari gipusil patay duol sa monastery sa Malabalay City, Bukidnon. Ang kani nga pari, mo din siya nga pari nakatong nasa Lanao, no? Murag di day na kuan din ni kanang nareklamo ni usa ni siya sa mga gireklamo nga pari nga gilugos niya ang sakristan nga babae. Ang pangalan niya si Rene Regalado. Grabe niyo. Anyway, okay. Balik ta. Ang atong question be, first,
Tabangi ko ninyo kay bago naman ko nga Vice President diri sa Homeowners Association. Number 1 maging ang problema ng sa akong pagkolektaan ng mga monthly dues. Na yuban dagkog balay pero di ka-afford og monthly dues. Adili man maka-afford man pero di lang gid willing mo bayad, no? Nagi mga tao ang mga unwilling og unable. Do di nakaklase. Unwilling og unable. Ang unable wag gyud kwarta. Ang unwilling manay kwarta pero di lang siya ganahan mo bayad ana for some reasons. Pero in fairness ako bang gitagana mo ana. So gibuhat ang magiba mo demand letter. So at least ang uban nakabayad na. Uban wala pa gihapon. Og dagan salamat sa akong nindot kay nga setup gikan sa Tak computer vendor. Jala. Pasensya kung pilit-pilit ha. Kay mo sa ako panggingon ang botan eh. 50 Mbps man ta ni pero ambot ba? Loading. Juan PC ang ilang pangalan sa tagiya sa kuan. Juan PC. Pero mas nailado sila sa Facebook nga Tak computer vendor. Na sila sa may JR Bora extension. So ang inyong computer depende sa inyong budget o depende ra po sa inyong gamit. Ayaw kay mo paghinilas nga mag-setup mo gaming tapos pang Microsoft Word raman di ay. Pero gusto niyo hilason yun nga setup nga pang gaming ana nindot. Oh, alam niyo na. Ato na mo sa Juan PC or Tak computer vendor na sa Facebook. Mo na siya nga akong setup diri. Pero mo lagi po bisag unsa kanindot ka powerful akong setup kung imong internet nga o mo na diha. Mo ni siya o kaning Tafix nasal spray. Oh. Tafix nasal spray. Israeli ni siya nga na-develop. Sa ang Israeli mo nagpa-develop ani kung asa 99.99% of COVID-19 infections makaya. La! Grabe perti kayo. I-sprayhan na nimo imong kuan kay di ba ang virus moagi man na sa ilong ana. I-sprayhan na nimo din patay dayon. Anyway, tingnan mo na. Ato istoryahan kadyot lang. Hanto dalas G sa mga kinaiya sa inyong silingan. Naba mo yung mga unsa ba yung mga klase nga kinaiya sa inyong mga silingan? Ako swerte kay ko diri sa Westwoods kay mga buutan kay ko mga silingan. Kang mamati nga nadia sa atbang namo. Ayang anak nga si Irish Tan nga nadia karon sa Singapore. Hi Irish. Takong abay diri ay pa may nagpuyo sa unahan. Si Kokoy og si Steph May. Sulatan ilang apelido. Mga buotan gyapon kayo. Og si Ma'am Tintin dayon dia sa Pikas. Og si Maiko nga nadia sa Gawas. Hello sa iyong tanan diha. Again, atong istoryahan. Kinaiya sa inyong silingan. Pasensya na kung medyo ang akong output medyo blurry kay gituyo na. Kay ambot lagi among internet na mo diri nga puryagaba man. Mo nang gi-adjustan na lang og gamay. Kinaiya sa mong silingan himantayon mo ginay number 1 first honor. Mga himantayon kung unsa inyong gabuhaton mo i-chismis. Mayrimi Rosos Rica Blanca Mahilom. May gabi di Ailas King. Great lang ko sa family Mahilom. Tana ka mo da nga magsaba-saba na mo da mga Mahilom family. Especially sa akong anak nga pinangga kayo love you na Kifi Minri Mahilom. Very good.
Sumura to. Manlibakay nga silingan. Mo na pinakabibo kanang silingan nga kusog maglibak. Trevor Cloma, kumusta? Makalagot ani nga mong mga silingan og naay birthday mo hatod dayon og sudan diri sa balay. Oy kasara. Sana all. Alam mo muna yung makamisa ka ng subdivision o dili subdivision. Mas may patong dili subdivision ng mga balay kay bisag unsa ang birthday panghatod, may spaghetti, bami, ana. Diri sa mga subdivision na labi na medyo high-end na lisod na kayo kay maulaw ta basi kunya di na dawato ng spaghetti. Tawata kaila sa atong abay. Bisag abay ra mo say di kay muklo, di kay kabalo kung ganahan ka sa bami. Galang ba lang siya glitson paksiw, basig di siya ganag glitson paksiw kay gusto niya katog yung bagong luto, ano ba no? Mas ganahan pa kaya pong atong ko ano dili subdivision no kay kabalo mo appreciate ba? For example, kung birthday sa imong anak, balag ice cream, loaf bread og bami, daog na, ipangatan mo sa abay, oy, naisudan. Lipay naman kayo, eh. Pero kanina dili ka sa subdivision, lisod kayo. Lisod kayo, besh. Lisod kayo, as in. Di ta kabalo, basi kunya, libakon ta sa tong abay, nga nagataghatag ta, di man day lami. Maluoy sad ta. Carlot Jane Tangpos Bacarisas, MJ Escalante, I love Parasan. Joseph Villanil, dili mo dawat og munggos. Correct. Sa una, lahi na ito sa una yung subdivision kaya na magluto-luto ka ng nangka. Di ba? Gulay. Share din. Ay, gulay diri. Tapos sa una, makinundong ko, lamig itong, namoy bahaw di ba? Karon, ay, Diyos ko Lord. Si Boke, ang kinaiya sa silingan ka ng mainlove ka, inigawas nila. Ay, kasara. Tatuyon ka ng mubo kayong shorts. Sana. Catherine McLean, Singapore, Pilipinas, daghan busy. Badi ilabi na din sa Singapore ang mga tigulang chismosa. Di ay? I miss Singapore. Mag 1 year na since nakalag ko sa Singapore. I really love the place. Lami kaayo. Lami kayo ba nun ako mga anak? Ambot lang, kumusta na baron? Kanusa ba kayo mawala ng COVID? Philip Salcon, di manghatag kalamunggay ug tanglad ang taga subdivision tita. Correct. Lacto Bacilli Shirota strain. May patong silingan, pwede ta mangayog sili, tanglad, kalamunggay. Sa subdivision, ambot lang. Ambot lang yun. Dala ba akong ulo? Si Daisy Hilario, anak na siya sa taga, sa taga Parasat, no daw, Bing. Paliug, Bing, na Bing, IPM ko, Bing, kung sa'yo, masuggest nila niya kung 50 Mbps. Gabayad-bayad ko ng 50 Mbps, tapos walay, na. Kim John, Kayaman Kilam, Singapore, Balulang. Nova Alayon, dripod sa Taiwan, Kuya Bern. Napod mi silingan nga himantayon og chismosa. Ana rin nagyapon, bisa na sa line naso na nagay po chismosa. Di ay? Kaya ba ang kanagyod kinaiya nga garboso na dili naman naghad sakto ba? Pasato ko sa Rosal family. Di man sa kakabalugod. Alam mo, ang problema sa subdivision. Sa sobraan ka, ang mga tao ba sa sobraan ka professional, magkataas po ang pride. So ang problema, kung magkataas ang pride, na ihuna-huna nga, siya una managal. Ang ano managal man lugar ko. Di pratong dili subdivision ba kay malabyan mo, oy maying gabi maying gabi sir, oy maying gabi, ano ba? Ang problema kay usay masobrahan ka professional ng mga tao, porya saway lang ha. Labi na kung imo masilingan mga attorney na, mga doktor. Wala oy di kay pagawa sa sakyanan, walay tagdanay.
Kamoy una tagad nako. Mo sanay problema sa ano, no? Magkataas ang imong profesyon, magka-hire imong kon. Do dili tanan pero kasagaran mo na ko mabantayan diri sa mga subdivision may ngani. Taas kay pride mga garboso. Atong question kinaiya sa inyong silingan. Pero dili tanan silingan batig batasan, naiuban makatabang din manghatag og pagkaon. Like I said, sa ako diri, sa akong abay diri, mga butang kay kong mga silingan, swerte kay ko gitagan ko ni Lord og mga butang nga neighborhood. Na mga Sabado na magkapi-kapi, ano ba? I love them na. I love them. Jamie Tives. Jamie T. Shout out Kuya Bern sa Kadingilan, Bukidnon. Oy, si Jennifer Bandoy Tubaon. Dalaga pagyapong kaday. Si Tata de sa Surigao. Maradyaw karadyaw. Kumusta dyaon? Ajoy kabalik dyan. Kabadyo putig ti dyan. Kadi ka na ijoha. Aho ka na. Ay ta. Musta naman ka ta. Dalaga pagyapong ta. Kumusta matong hawak o bilbil? Trevor, sa lang nasod, high-tech na ang mga chismosa. O himan tayon kay nana sila CCTV itutok sa imong balay. Ay! Wow, high-tech. Arman Castillo, may gabi sa may Cotabato City. Christy Pe. Among silingan, mga buutan, pero kuripot. Nindot man ang kinaiya nga kuripot. Sa bagay. Nindot siya ng kuripot kaya at least dili dali makakuhan. Dili si tawag na ng dili sigwal da sa kwarta, no? Pero ilay po nagyuban yung kuripot niya lisa. Di na uban kuripot matag kwarta pero dili kuripot kumugasto labi nagpagkaon kana na ingana. Kim Jun kayaman kila Burn nami silingan muhatag og pagkaon iapil niya hatag iyang anak. Ang pangutana gwapa ba? Mo na pangutana gwapa ba ang anak? Maradyaw na duyom. Ay, maradyaw na duyom. Sir Bern, de sa Talakag Bukidnon. Jessamy Salcon, hello. Kinaiya silingan ka ng maglumbaanay pa sounds. Tama, no? Pagawa siyang Bluetooth speaker, iya pika pa Bluetooth speaker, pa dinagoy, pakos ka na dayon og sunata, da. Dili maduulan basta idol, support ko sa imo 100%. Ha? Dili madulan basta-basta. Kisa di madulan. Maayo pa diri sa bukid. Maayo pa diri sa bukid. Matinahura mga tao kay sa subdivision Kuya Bern. Watching here from Dayawan, Villanueva, Misamis Oriental. Marie Faith Neri Gapol. Sa tulad anay lang. Ang subdivision, mag-atbang, magkilin, mag-abay, dili mag-inilhanay. Ginoo ko, galabad akong ulo. Mas may patong sa bukid, sa probinsya, kay bisa paglayo. Ay, si Kuan, nada sa unahan dito unahan. Kita mo na ikatulong nga balay, ka na puti diha, na baka diha. Tapos pagliko ni mo na iro mo, aw-aw na sa katulo. Pag aw-aw na katulo mo, street ka na mangga, magtuyok-tuyok ka, tapos manguha kag duha ka prutas. Tapos, nakay nakita nga dako kay nga balay. Sa likod, ana na gamay nga balay. Di ka mangutana, asa dapit ng ilang isparsya. Pandamay. Hana Joy Badol. Good evening pa shoutout ko diha sa Gaila Compound Kanituan. Then sa akong baby nga si Aliana Isabel. Namatay na ra ba si Aliana? Huy! Mo-action na ra ba ko og kabalakat yan ni Tita Ben? Basino niya Gulman ni Cardo akong anak. Di na kayo updated sa Kapamilya Channel. Lagi ambot lang. Nagmahay na ko, char. Sige, nag-Netflix, tapos mataguli na balay magabinan, muna mo. O yung akong show, matagabi, ang akong MWF, may gabi, titabi. Akong TTH, kauban ako si Joe Romantico sa Buenos Papis, para na sa mga istorya nga ng mga about sa mga bana, o sa mga amahan diha.
Watching from Australia, si Paulo. Oy, mate? Kinaiya sa silingan. Tirang tulog na ko, Kuya Bern. Basin mabasa niya akong comment sa among silingan. Ariel Panangin, sa bukid, magluto ka, wala kay ahos. Makadagan ra ka sa silingan. Tinuod. True, Lily. Jerome Alaba, Hilas, di mo ba alam nangyayari sa buhay mo? Tanong mo sa kapitbahay mo, alam nila lahat. Tama. Tinood na, no? NRL Silaba, watching from Kuwait. Pa-shoutout ko, Abales family sa Opol. Ace Maige, Ace the Magician. Hello sa mo dia. Abi na ako si Jericho Rosales pag scroll down. Nagpaalot manggo tawag gihatag ang picture ni Jericho Rosales. Ang resulta, Ogie Diaz mga igala. OG Diaz ang resulta pandamay. Si Ronnie Leo, dagan rin sa Bugot Itabi, gihimog parking lot ang dalan. Diri ka sa kuan, moagi ka diri sa kaning mga ipunan na mga housing tanan, grabe. Silver Creek, grabe. Actually, ang mga balay mangyod, naka-design gyud na siya nga na siya'y parking lot. Pero ang design niya, ang parking lot po niya, gamay ra po kayo. Kanara pong maigor ang usa ka auto. Ana ra ba? So ang problema, kung ang auto niya ang ana ra po kuan, so ang uban to maximize, dili nilang nila ginapasudlan ginagamit ang parking lot. Mo na ang resulta dayong karon, ang ilang sakyanan nasa gawas. Tara pag iban balay nga gamay tagduoy sakyanan. So mo na wala na one lane na tanan. Tadi na din na nila sa tila na di na din na mabadlong. Kaganina again kay tungod kay Homeowners Association Vice President man taraw. So kaganina kauban ang Peace and Order Committee nagtuyok mi kaganina kay namong yung mga household nga gipangreklamo kay kusog kay magpadagan, hapit maligsan, naiuban nay mga truck dinhi nganong magparking man mo ang truck. Nay usa ka balay gidola namo kay unom kabuk iyang sakyanan, hoy pag sure. Ang uban day sakyanan day sa kumpanya day dili day ilaha, bawal na siya. Kay dapat manggod kung pila ray sa imong balay, wala apil ng dalan sa inyong atubangan. Kung pila ra nay parking lot diha, mo ra gina dapat gyud, ha? Mo dapat, pero mo lagi. Mo nang gingong paghahiay man awa, may nibadlong ang isa, mo nandri ang gibot mo sa Westwood, mintras gamay pa lang midori 300 pa. Badlungo na daan kaysa dili. So karon strictly mag-implement na misa ka ng Nagyo sticker dapat. Dese Diase Hilario, may sandok ka ba dyan? God bless. Mga kinaiya sa inyong silingan, muna itong istoryahan since gikan man ko nagtuyok-tuyok kaganina. Idol, nga nung wala man ka mamista sa playa. Napay COVID uy, ginoo ko. Ray Gonzalez, kinaiya sa silingan, dili managan. Bisan magtagbo sa dalan, feeling rich. Live yan ang feeling rich sa kanang rich gyud, ha? Sometimes lagi sa ko panggingon, kanang nayuban di managad kay maulaw, kay baso niya kung siya managad, dili pansinon, may ana ba? Ang magulat lang yun, bakin sa'yo muunag yun. Hani Fernandez, silingan nga nakabalo sa imong kinabuhi. Wa pa gani sila kabalo sa naitabo para nila nanay ending. Ibang klase. Kanang silingan namo nga kabalo og swito kayo sa akong future. Grace Algodon. Ay, basin mananagna. Andy Masagas, good evening po, may gabisan. John Botilla diyan sa Impasugong. Sakit ako nga baga. Kabalo mo lang ako diri. Pero di ko kabalo kung asa ni nabikil or sakit kan minti. Basig nag-try ko kuot nga piki kayo mo nang sakit akong kuan diri. Pero gabali di ko kabalo kung piang ba ni or something. Di nga part no. Kato masuning katong pag-lay up na ako. Tapos pag-layup na ako na inipalak, akong gibalhin ang bola, na po inipalak, gibalhin na po na ako. Sus, ako kabantay, board naman di ay. Mo siguro ni.
Sakit. Sakit. Bikil. Not bagay po. Hi Bern, watching from Bara here. Kinaiya sa silingan kay Y. Ilhanay. Labi na again sa mga subdivision, sa mga village, ganun. Walay ilhanay. Bakit ganun, no? Paunanay na lang. Ay, mi. Sure yung pangalan. Silingan na mo, di manghatag ayuda, basta siminto ang balay. Katong pagbuto sa kuan, pagbuto sa pandemic, issue kay na itong hinatagay itong bayanihan akwan. Ta hinatagay na rin og ayuda. Ta nagbitbit ang iyang gibasihan kay kung nindot ba ang gate or dili. So pagtanaw simentado man og nay gate, so feeling niya awa ni magliso di na to itagan og ayuda. Wow. Tanan man gud apektado. Si Paulo to ang at katong imong sapatos nga bago niya walay pansina sa imong kauban. Mo to atong gikan sa Singapore nga sapatos. Si Paz LV, iyang kalagutan ang kinaya siyang silingan himantayon. Isaiah Adana, what's up? Lodi mo silingan diri ipar katubangan namo kulang akong sultian isulod na lang na diri sa balay. Mo bitaw na problema. Di sa tinuod na lang kung imong naon, ang luti ra gyud nimo is kana ra inyong balay. So kanang dalan sa public yun na sa tanan yun na siya. So kung nay mo parking sa imong atubangan nga kadyot lang or nabay event, masabtan pa man na. Pero kung everyday na, tadya na perminti sa imong silingan, diya na siya ka parking perminti at bang sa imong kwan. Mo na dai na. Labad inyong ulo diha. So kulang na lang daigno na lang isulo na lang diri sa balay. Ay nako. Si Damon Dalton, how about a neighbor that has a thief child that keeps stealing things in your Porsche? O sa pakibisaya, sir, din ako masabta. Sigpanawa, naisilingan nga ang bata, sigpanawa. Ang style ni mo diya, butangig iro. Luya, no? Kumapakan po ni mo, ikaw na po yung magpa-injection. Di mao. Butangig CCTV. Tita B, unsay tambalaning bisag dili katulog, bangunguton man ko. Boho nang gahi akong lawas kulba. Ansa daw? Sa daw. Unsay tambalaning bisag dili katulog, bangunguton man ko. Bangungot. Burag bungot akong pamilya. Ako pagbasa kay gabi ang bungot. Buho nang gahi akong lawas kulba kaya. Kadlok. Nami silingan nga di managad sa una, pero karon nga abroad na ko, feeling close na. Wow! Basi gusto mga chocolates, brother. Oy, Ena! Konsihal Ena! Angelica Valdez! Mustamos daw. Wag yung ka nagparamdam ka itong nagkuhan mi, maramag mi day. Others na kay kaday. Waman lang ko nimo padali sa mga local products sa maramag bukid noon. Nalaman din ka din sa kuang Kapitulyo nagkuhan ha. Di ko magsaba kay basig wa na ko'y botante sunod eleksyon. Charot. Lairag yung kaena. Huwag yung ko magdahom nga politika na gihapong ka. Mubalik ba mi des maramag ha? Magparamdam ka, boss. Laing ka. Rapper, shoutout sa among silingan nga pakan sa ilang iro, saba kayo sige paghot. Kagutom ba?
Hoy, yung iro, palihog. Palihog lang, please. Bahugin niyo kay kusog kayong sig-aw-aw. Raymar Del Puerto, nagkagod magug ka last time. Kanya kong abaga mo ng sakit sa pagkagod, no? Di, dugay na ni siya, eh. Silingan di managa, nakadaog lang. Silingan di managa, nakadaog lang. Labon sa una, nidagan pa, managad pa. Ay! So meaning to say, politiko kini. Basig ikaw na ni Ena. Ingon si Paz, hilason daw nga silingan. Kadyo lang, ato na ning klarohon sa. Kana bang ingon nga hilason, hilas bagyod, or basi nasuya ra ka? Oy, duwa po na sa kabutang, ha? Nayo sa mga butang. Oy, kabalo sa dito lang ani manaw. Sometimes, it's okay nga medyo masuya ka. Suya, in a way nga, ma-challenge imong self, nga makayong ka nga, so, nagay pong ko ingana, or mas mulabaw pa ko. For example, sa iyong silingan, nasa liba kong sakyanan. So, basta bago ang sakyanan, sige nag-washing-washing, sige ugala, sige kuskus. So, ang imong buhaton, pwede man na, di pinsabihin ka nga mas oloy, kanindot siyang sakyanan. Ako okay naman for me, it's normal. For medyo masuya ka, medyo nindo. But, ang imo lang gi-counter din, ana, is ma-challenge ka. Mo nang magtarong ko samot, tarongon akong negosyo, di kumukwit anay kong negosyo kay puhon. It's either mapareha ko niya, makapalit ko ana nga sakyanan, or mas labaw pa, ana. So, anaon nimo. So, okay ra nang usay masuya ka. Pero at least sa imo ha, murag lami ang effect kay at least na naganahan ka or imo naningkamot ka otro, na inspire ka ana na lang. Kaysa ka nang wala lang, nasuya lang yun ka kay lagot kay kay murag ka ganahan nga mo masinso siya. Naglagot lang yun ka kay nindot yang sakyanan pero bati siyag naong. Nasa nga na no, makalagot ba sa gyud to be honest. Nasa gyud nga na kana bitong puno kay siya alahas, kang bayhana, puno alahas, naka Louis Vuitton tanan. Tapos, maglagot lang yung ka kay bating isag na, wasi angay. Lagi mangyana nga mga time, nga usay, wala si angay, uy, ano man siya, huwag nakabadlong anak niya, uy, lagi mangyana nga time, but, saan tama, naka-upward man siya. But anay ba day ni, nga bahalag nagpok sa short, bakang day sa di ay. Huwag ito mabuhat, yung mo man ginayang gusto, di ba? So again, ang kasuya, okay lang yan. At least kung nasuya ka din, dapat maningkamot ka. Himo na siya inspirasyon. Na lang. Jesus Senesa, silingan doon niya masinahon. Nami silingan nga murag walking encyclopedia na knowledge sa tanan. Hala! Perfect! Mosad na ang pinaka number 1 ng mga silingan. Galaan sa kuwala nga silingan. Galang, every time nga magtapok-tapok mo, tanan, as in tanan. Kamubi nga tanan. Everybody say tanan. Okay. Naagay mga tao nga na as in, nga tanan na lang topic, naagay siya experience. Ay, magstorya kag about iro, Akong antibay na iro. Grabe, mahalong kailang iro, bay. Nag-istorya mo about giraffe. Ay, akong uncle bay na giraffe. Taas og liog ang iyamong giraffe. Nagstorya mong sakyanan, ay, napoya ang ayang angkol. Grabe kayo ang sakyanan. Nagstorya na mo gubat dito sa bisag asa na nga gubat. Napo siya experience, nagubat sad siya. Tinood na naging mga silingan ngayon nga na. Tanan tao na, tanan na lang butang nasa experience. Iyang igagaw, iyang uncle, iyang auntie. Bisa pa nagstorya mong moon. Ako yung igsuo na adto sa moon. Pastilan. Kinaiya silingan. Uy, Yogi! Ang pinaka-cool ba nga designer sa Bisaya, uy nga si Yogi? Yogi, magpa-design may para sa gahi ni Bay na mga merch o akong merch. Tinud-o na nato ni Yogi. Kinaiya sa silingan nga mas kusog pa signal sa PLDT. Mura po dog mga CCTV ang mata. Mamatay mo sa inggit.
Sa bagay, kuha po mo gibuhat bitaw nga dautan. Padayon lang dia, bahala na mga silingan dia, mamatayan na sila sa inggit. Basta kay walang kay kagibuhat nga dautan, larga. Lady May Rodriguez Sorilla, hello idol, pa-shout out, watching you from Manila. I'm here from Magsaysay idol. Hello, hi. Salamat Lady May. Sabuero Denver, pa-shout out Tita Bern, watching from Baongon Bukidnon. Silingan na mo sigig pangayo og Kalamonggay. Oy, di na uso, tanom-tanom din pag may time. Oringani na lang. Kung for example, daghan na siya Kalamonggay, imo hatanglad. Para baylo-baylo na dayon mo. Mga sili, uban pa na ba? Si Maris Meliano, Tita B, thank you sa load. Mayang gabi, batasan sa silingan na imantayon niya, labaw pang sawayunon. Watching from Kuwait, hello. Mostamos, mi amigos, mi amigas. Damon Dalton from Florida. Florida? Florida. How about a neighbor whose kids? Mo ni siya. Sig pangawat. Jess Telen, hi, may gabi, greetings from Cavite. Ardrich Gaulanaka, shout out sa Cebu ni, pero taga Cagayan de Oro ko, ay salamat. Si Azar Collab, silingan nga murag giraffe ang liog ka na. Ariel Panangin sa bukid. Pobre kayo manok Bisaya ra kay madali-dali basta way sudan. Da, pinobre. Diri mahal na kayong kilos Bisaya. Trevor, okay na parkingan ni Mundalan, ayaw lang alihi ang agyanan. Oh, kana na yung anak po. Jennifer, tata, an among silingan jaton na sila. O sa? Jaton na sa ilatanan. Jaton? Si Jaton. Haton, Jaton. Mura na kaminos ra kayo ang silingan, sir. Grabe na may kadagan niya itong mga shoutout. Dagan salamat, ha. Silingan nga kinaiya sa mo silingan tita nga TikToker. Saba kayo kabulog na inatulog sa pikas. Sige TikTok. Patricia Wana, hello. Barangay Katuparan, Taguig City. Oy, kumusta kayo dyan sa Taguig? Shoutout sa among silingan nga kusog mga og shot pero mamili pa jud. Di mo dawat og tanduay kay Red Horse jud. Demanding pa kayo, ha. Crisanto Labi from Baraupol. Tere na Horga Bahinting, silingan na dili na pautangon sa lain. Nangawat ra ko kapoy pananghid. Huy. Hello na Sambulawan Lagindingan, Joel Eniralao, salamat. Aimee, idol mo silingan namo ko sa mga Kalamonggay pero di mo kuha, taas kayo, gusto ako mama pa. Kita naman pa sa akong mama Kalamonggay sa front, tanan na sobra pa dyan kayo, gibali-bali man dyan kuya, apil kahoy, gipatuan. Tapulan di katanong Kalamonggay sa ila dakog luna. Shout out sa CDO Pet Doctor. Hello. Mark Das, ikaw ba yan? Jericho Rosales. Siyempre. Alas 10 punto na. Salamat. O promise, matagabi na. Matagabi na ko na show para mag-uban-uban ta. Natay mga various topic. Various! Unsay spelling sa kuan, spelling sa various. 9 to 10 ta.
Ug mahauban ako si Joe Romantico kaya TTH na ako ang Buenos Papis kani ba kani kana Buenos Papis matag sa TTH na siya. Okay? Ang atong istoryan diya about kanang as a father o as a husband mo na tong topic diya every TTH. Okay? Salamat sa inyong pagsuporta kang Bernie Bitok-Bitok Katita Biha. Kung basi na mo yung Instagram diha, basi wa pa mo naka-follow sa akong Instagram, paki-follow lang Bernie Bitok 2. Tapos ang akong Facebook page Bitok-Bitok University o akong YouTube channel Bitok-Bitok University. Salamat kayo sa inyong pagsunod-sunod na ako. O sunod na mga adlaw na rin ko yung mga sponsors kay ako pa ni pabuhatan og screen diri para na rin ko ipanghatag sa inyo. Okay? Salamat kayo. I love you all. Sa tangan ni Tubag, ang mga nag-share og stars, thank you. Bye!